Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Muapyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukapyot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukapyot ko sa iyong presensya. Ay, Ginoong Diyos, hallelujah. Ikaw ang mong ipasilunggan nila mga adlaw. Ikaw ang mong ginabayaw, ginataas, Ginoong Diyos. Walay laing ngalan, gawas ka nimo. Oh Lord Jesus Christ, you are Lord of all. You are Lord of the nation. You are Lord of the universe. You are Lord of the city. You are Lord of Tagum City, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Let's give the Lord a clap of praise. Praise. Clap your hands. Clap your hands. Hallelujah. Clap your hands to the Lord. Woo. Praise your name, Jesus. We praise your name. Hallelujah. Lain na usab ang kahigayonan nga imong gipaabot kanamo nining adlaw. Salamat Ginoo sa matahom nga kabuntagon. Kini nga adlaw mga adlaw sa kadaugan, ang among makinabuhi ug kasing-kasing andam na usab nga mudawat sa imong buhing pulong karong adlaw. Nagaampo kami nga ikaw magakalayo kanamo.
diin dili kami mahisalaag, kung dili kami magapadayon nga magiguban kanimo. Nagaingon ikaw kung kamo magapabilin kanako, ako usab magapabilin kaninyo. Mga Ginoo, lig-ona ang imong katawhan sa ngal ni Kristo nga among Dios. Amen. Mayong buntag kaninyong tanan. Okay, Ning o Bong, ang inyong assignment. Ato na sila. Okay, amo nang gisiradaan ang pultahan gate kay dili ka usa, kaduha, nahitabo, katulo, nahitabo. Daghang mga nawad-an sulod sa atong diri sa ato. Daghang nawad-an, mga tolls, nawad-an sila o kinahanglan magbantay pagta. Kay tungnon nila nga magsimbata nga magtalikod mo diha atubang mo diri kabalo magid sila nga wa na imong lingi diha ninyo. So mao ni ilihok nila musulod unya ablihan katong mga sakyanan nga wala malak, mga motor nga naa dito na butang og inyong mga motor ipalayo na diha sa gate. Mao nga ipahibalo kini nga oras siraduon gyud. Alas 8:25, alas 9:25 siraduhan na gyud o wala na. Mao nga ang manimbahay kana nga oras ni nata diri. So wala magpasabot na nisundog ta sa ubang simbahan na sirad-an. Kung naay makitaan na nag-ablihan po na sila, dili ta sama sa ubang simbahan na sirado na gyud. Okay, morag may pagka-disiplinado na kita karon kay tungod sa mga paghitabo nga naay mga kawat, tungnon ra ba gyud nila kanang magsimba na ta. Unya, inighuman og simba na to, magpauli na, nahibaluan na, naanay nangaguol, naanay nagsubo, kay nangawala na ang ilahang mga gamit. Mga ligid kawato nila. Mao na nga akong gisugo si Bobong o si Nining na siradaan na gyud na siya. Praise God. Wala magpasabot na gihikawan nato ang tao nga mosulod aron mosimba. Ato lang gibantayan na walay madisgrasya o mawala sa nga mga butang. Okay. Amen. Amen. Salamat kaayo sa atong mga bisita. Salamat kaayo nga kamuusab ni kay nakig-uban dinhi. O makita gayod ang inyong mga kasing-kasing sa Ginoo, nagikinahanglan gayod na naagayod kitay pagtagad sa atong panahon karon. Okay, mutagad na gyud tas panahon labi na kay nausab na ang atong pamaagi. Okay. At the renewal of all things, mao na new normal. At the renewal of all things. Saan nga bersikulo? Matthew chapter 19, verse 28. Sa NIV makita na, pero sa ubang version, dili makita. Okay. Karong buntaga, dinhi kita magasugod sa Matthew chapter 24, verse 3, as Jesus was sitting on the Mount of Olives, hisgutan nato kining mga panahon nato karon, samtang siya nagalingkod bukid sa Olibo, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya, nga sila ra, privately. Ug miingon sila, sultihi kami Ginoo. When? Kanusa? When will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Nagatuo sila nga matapos gyud o nagatuo sila na mukayab ang Ginoo
o mubalik gayud siya. Verse 4, Jesus answered, "Watch out." Na word diha, watch out. Magbantay kamo. Usa ka importante kaayo nga pulong kanang watch out, magbantay kamo. Kay kasagaran sa tao karon wala gayud maghuna-huna og pagbantay. Dili bantay sa balay nga naay mangawat matag gabi, apan bantayi ang imong kaugalingon na dili kita mahimulag, dili kita mahilayo, ug dili kita mawala diha sa Ginoo. Ingon siya, watch out. Dili unta kamo, isa pagbantay kamo. No one deceives you. Ingon siya, magbantay nga dili kamo malimbungan. Okay, ang manglilimbong, una, ang atong kaugalingon, mao gyud ning unang manglilimbong. Ikaduhang manglilimbong, ang mutungha nga dili maong pagtulunan sa katapusang panahon ug mao na ni karon. Okay. Ingon siya dinhi 5. For many will come in my name. Daghan ang magpatuo-tuo, claiming nga moingon, I am Christ. Unya, ingon dayon siya, and will deceive many. Basta Kristo, basta Ginoo, nagaingon si Jesus, Ginoo na gani gamiton, daghan gyud ang malimbungan niini. Okay. Verse 6, you will hear of wars, rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. Dili kamo mahikalitan. Such things must happen, but the end is still to come. Verse 7, nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famine, gutom. Okay, paingon na ta. Gutom. Earthquakes in various places. All these are the beginning of birth pains. Sinugdanan pa lamang kini sama sa usa ka babae nga magbati. Okay, tama no? Kining mga kasakit o kalisdanan nga moabot nagaingon ang iyang pulong sinugdanan. Kamo nga naay mga asawa, naay asawa, kasabot na gyud mo unsay bot pasabot niini. Kabalo na gyud nga talianak na apan dili pa gyud na siya mga anak, apan naana nagbati na. So kining mga panahon nato karon, nag-ingon ang Biblia, nag-ingon ang Ginoo, nagbati na. So, nagkinahanglan nga kita magbantay. Watch out. Amen? Naunsaon pagkabantay kung ang atong panglantaw ni ara ni ining kalibutana, wala kay panglantaw sa umaabot nga kinabuhi. Unsaon pagbantay? Nag-ingon si Jesus, watch out. There's a danger. Okay. Importante gyud sa usa ka tawo nga makahibalo ug makasabot siya sa atong panahon. Biblia. Ang panginabuhi, natural raman na siyang panginabuhi. Ang giingon sa Ginoo na watch out. Kung hisgutan nato ka nang giingon pagbantay, unsaon man nimo pagkabantay kung wala kay paghuna-huna sa pulong sa Ginoo? Unya ra ba kay nag-ingon ang Ginoo dinhi na predict na daan
Nag-ingon siya din na daghan ang malimbungan and will deceive many. Nag-ingon siya, daghan ang malimbungan. Praise the Lord. Nganong daghan man ang malimbungan? Okay, mao ni. Tungod kay dili siya makabantay. Alang kaniya ang tanang pagtulunan sa simbahan pulos maayo. Hallelujah. Sultihan ko kamo. Dili tanan. Kung nahinumdum mo sa akong gisgutan na relihiyon, ang Diyos sa China, si Buddha. Ang ilang relihiyon, Buddhism, Taoism, kanang mga ism, mauday na relihiyon. Pero sa nasod nato dinhi, si Kristo, ang atong relihiyon, Christianism. So kung ang simbahan na ay Kristo, good para sa ako. Pero ngano, nga nag-ingon si Jesus, dili ang tanan mag-ingon Kristo. Makasulod sa gingharian, dili tanan. Ngano? Tungod kay kulang, walay sulod ang iyang panudlanan. Unsay naa sa sulod, kabalaka. Unsay naa sa sulod, kanang paghigugma sa butang kalibutanon. Unsay naa pa sa sulod, pangandoy. Mao man na. Mao nga niingon si Ginoong Hesus sa Lucas 10, Marta. Okay. Marta, ngano bang nagkapuliki ka? Okay, tama ba? Okay. Iyon siya din Marta, Marta. Lucas 10:41. Marta, Marta, the Lord answered, you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Usa lang kabutang ang gikinahanglan sa tao. Og karon nakuha sa migsuon nga si Maria. Mary has chosen. Wow. Karong adlaw nakapili kamo sa maayong pagpili. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Unsay napilian ninyo? Ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon siya, Mary has chosen what is bitter, and it will not be taken away from her. Dili na kini makuha pa. Ang pulong nga nakuha nimo, ingon siya, timan higugmaa ka na, embrace her, higugmaa ka na. Kay kana siya, dili na gyud na mubiya pa kanimo. Og ang pulong nga naa sa imong kasing-kasing, dili na pareha sa pulong sa libro sa eskwelahan. Ang pulong sa Biblia, dunay kinabuhi. Nag-ingon siya, ang pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu kini, og kinabuhi. Atong palakpakan ang iyang pulong. Unsa na nga bersikulo? John 6:63. The word that I have spoken to you is a spirit and life. Mga igsoon, dili gusto ang Ginoo na sa last days na ay usang mawala. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga kitang tanan dili mawala. Aron dili kita mawala, kinahanglan magpalalom. Amen. Magpalalom. Unsay pasabot sa magpalalom?
ayaw pabilin sa unang pagtulunan sa Hebrews chapter 6, palalum. Hallelujah. Ang taong lalom, maalamon, wise. Mao nang giingon ni Jesus, pag maalamon kamo, be wise. Praise the Lord. Sa laing pagkasulti sa lalom, gusto sa Ginoo nga kitang tanan mo hamtong. Mao na nga maka-watch out ka, makabantay ka. Ingon si Jesus, watch out for the coming days. Watch out. Naon saon pag watch out nimo, walay pulong. Watch out. Mao na giingon ni Jesus. Ngano man, many will come in my name. Daghan ang muanhi nga magdala sa ngalan sa pagkamatarong. Unya raba ingon ang Ginoo, daghan ang malimbungan. Pipila ra ang dili malimbungan. Kadtong mga tao nga id-id. Id-id mo ampo. Amen. Id-id mo simba. Id-id nga mutuki sa pulong sa Ginoo. Maone. Lalom, hamtong, ligon. Okay. Usa ka mga maayong panag-ingnan kining dagat. Ang taong lalom, hilom. Ang dagat nga hunas, mabaw, banha. Pero ang dagat nga lalom, hilom. Amen. Ang taong maalamon, praise the Lord, panid-an ra ka, sa dihang mapanid-an na makaingon, mabaw. Atong palakpakan ang pulong. Ang makapalalom, ang makapahamtong, walay lain ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Okay. Balikon ako. Nag-ingon ang Ginoo, Marta, Marta, nganong nagkapuliki ka? You are worried, nagbalaka ka. Nganong nagkapuliki ka? Usara ang gikinanglan sa tao. Ug karon nakuha sa imong igsuon. Kining panahon na uyog na sa atong panahon karon. Uyog yun ni. Pero tungod kay gilig-on kamo ug lawom na ang inyong natugkad. Praise the Lord. Dili na gyud mo mawala. Kay ang plano sa yawa karon mao nga ang tanan iyang pagalaglagon, uyugon, katong dili lig-on og pungango mga tagak, ang lig-og pungango magpabilin. Okay, tama ba? Uyugon, punuan sa mangga, uyugon na. O kining panahon nato karon uyog yun ni siya. Uyugon ni. Sa dihang uyugon na ang punuan sa mangga, daghan ang mga tagak. O kasagaran nga mga tagak ni ini daot. May diferensya. O ang tanang nahibilin, mao ni lig-on. Okay, matud pa sa report, kay nahibilin pa man, usa pa man kuno to, batuon ang dili. Ang dili matagak, batuon pagyod. Hallelujah. Ingon ni ana ang karakter sa yawa. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo.
Maulang hatagi na og pagtagad. Dakong pagtagad. Kay kining panahona, dili sa kwarta sa bulawan ang tao uyugon, sulod sa kasing-kasing. Kung asa kutob ang imong pagtuo. Praise the Lord. Hallelujah. Matthew chapter 11. Bantay ta karon. Matthew chapter 11. Ako mutudlo kaninyo na walay laing tinuod nga relihiyon si Kristo. Christianism. Pero subo lang palandungon kay dili tanan nagatudlo. Mao na nga nag-ingon ang Ginoo, not everyone will say to me, Lord, Lord, will enter into His kingdom. Apan kadto lamang siyang nagatuman. Naunsaon pagtuman nato kung wala gyud tay basa-basa sa Biblia? Unsaon pagtuman nato kung Domingo ray ipaminaw nato sa pulong sa Ginoo? Pagkahon magsimba, ilabay ra sa daplin, unya to anas trabaho, to anas kalingawan, wala. Wala. Pag-abot sa uyog, kay nag-ingon man ang pulong sa Ginoo, ulanon, hanginon, bahaon, mahagba siya. Nganong nahagba man siya, walay kaligon. Praise God. Kining panahon na nagkinahanglan kitag kaalam. Hallelujah. Kaya balo mo unsay mga first requirements karon kung mo gawas ka. Kabalo na mo. Praise the Lord. Mubasa ko sa una ni, morag wala ra, pero karon na, buhi kayo ba? Balik ta sa Matthew chapter 24. Naanaman tong new creation, naanaman tong new normal, at the renewal of all things, mao naman to, adto ta sa lockdown ni adere. Matthew chapter 24. Verse 7, 8, 9, 10, 11. Asa ni kutob ni 12, paingon sa 18. Sige, ito lang basahon, diri sa 7, mag-una. Nation will rise against nation, kingdom against kingdom, famine, earthquake, unsa pa ni? Earthquake in various places. All these are the beginning of birth pains. Then you will be handed over to be persecuted and put to death. Tiaw mo na. And you will be hated by all nations because of me. Verse 10, at the time, many, Kristohanon ba yan eh? Kaning verse 10, Christian eh. At the time, many Christian. Wala na inoy Christian dire. Many regingon. At that time, many will turn away from the faith. Hallelujah. Nga man, grabe. And will betray. And hate each other. Many false prophets will appear and deceive many people because of the increase of wickedness. The love of most will grow cold. Christian gihapon eh. But he who stand firm to the end will be saved.
Salamat sa mga lihi ug mga ismag, banding. Hallelujah. Way laing magdinasigay mga young people. Bantay pod nga dili mataral. And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Verse 13. So when you see standing in the holy place the abomination that causes desolation, kining giingon abomination diri, makalilisa nga talan-aon. Is spoken of through the prophet Daniel. Let the reader understand. When let those who are in Judea flee to the mountain. Katukunong na sa Judea, pagkagalagawa sa bukid. Let no one on the roof, katong tuwa sa atop, lock down. Let no one of the roof of his house go down to take anything out of the house. Mao na ni. Let no one in the field go back. Okay, so i-prepare nato ang atong kaugalingon. Mag-ampo kita sa Ginoo, naligunon kita sa Ginoo. Kay naay saad sa Ginoo nga dili gayud mapakyas. Okay. Ingon siya sa verse 19, how dreadful it will be in those days, pagka makuyaw, katakot-takot, makalilisang, pagkakuyaw niya ng mga adlawa. Mao nga ayaw kumpiyansa. Ampo na. Kung wala kay ampo sa panimalay, ampo na. Pangayog pasaylo, Ginoo, pasaylo ako. Uban nimi, uban ang akong pamilya, ampo na. Panahon sa ingon niini, musimba na, muduol na ta sa Ginoo. Hallelujah. Manungha kining dili mao. Manungha. Sultihan ko kamo. Ni anata sa tinuod karon, walay laing Dios nga manluluwas. Si Kristo ra. Ingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa langit sa akong amahan, kundili pinaagi kang Kristo. Wala nilain, siya ra. Praise God. Okay. Ang Biblia nabahin sa duha. Mao man gitawag Bible. Bi means two. Bol means book. The two books. Old and new. Kani mauni ang Old Testament, mauni ang New Testament. Paminaw mo. Kami nga nagtuon sa Biblia, gitudluan mi unsa ning Old Testament. Ang Old Testament, kung naami meaning pangitaon, adto mi mudagan sa Hebrew word. Naapoy libro sa Hebrew. Kung naami pangitaon na mga meaning sa New Testament, dili Hebrew, Greek ni. Mo ginibantayin ninyo. Hebrew, ang Biblia di ay nabahin sa duha, Hebrew o Greek. Ang New Testament, Greek na siya. Ang Old Testament, Hebrew na siya. Pananglitan. Salmo 73. Tanaw na ako niya, kaya ako naman nagitanaw daan. Salmo 73. Morabag nag-eskwela tag Bible School karon. Salmo 73. Okay. Diri sa Salmo 73, naigiingon din but as for me, verse 28, but as for me, it is good to be near God. Okay. I have made the sovereign Lord my refuge. Karon, kining Lord,
Ako ning tun-an, mao niya sa Bible School. Asa ko magtuon, mukuha kog libro, dili Greek, Hebrew, book, muy akong tanawon. Pag tanaw nako sa Hebrew, ang Lord didto, Adonai, Yahweh, okay, Yehovah, okay, mo na siya ang Hebrew. Kung diri kumudagan sa New Testament, mubasa na pud ko sa pananglitan New Testament na pud ko. Dili na ko mubasa og Hebrew kay ang New Testament Greek word na siya. Pananglitan Mateo, ato ko sa Mateo chapter 11. Basahon ako ang Mateo chapter 11. Okay, mayo na hinay-hinayon ako ni ba? Matthew chapter 11 verse 28. Okay. Okay. Dinhi sa Matthew chapter 11 verse 28, "Come to me, all you who are weary and burdened." Okay. Kanang word weary, kanang kikapoy diha, kung ako na siyang tun-an, dili ko mudagan sa Hebrew, kay ang Hebrew old man na, New Testament man ni akong gibasa, Mateo man eh. So asa ko mudagan, mukuha na ba og libro sa Greek. So kining weary sa Greek, kopyaw. Dili kopyaw sa Hebrew. Kung adto ka sa Hebrew, nakuha na ninyo. So ang tanan nga gisulat sa Old Testament, kung mangita kag kahulugan, Hebrew. Kung adto ka sa New Testament, ang tanang kahulugan, kung mangita ka, Greek. Okay. Aron dili ta mga saag, inig-abli nimo karon sa YouTube, tan-aw na nimo na, muingon, ang tinuod nga Mesiyas, mao ang Hebrew. Ang tinuod nga Mesiyas, dili Greek, Hebrew. O, kasabot na ka. Karon, wala may mabasa sa Old Testament na natao ang Mesiyas sa Old. Tama. Si Propeta Isaias, nagpropesya siya na matao ang Mesiyas, ang atong manluluwas, didto ba matao sa Greek, sa New Testament? Di sa ato pa, kasabot na ka. Oy, lahi man ni. Wa man matao sa Hebrew ang Mesiyas, tuaman sa Greek matao. New Testament. Kung wala kay pulong pag-abot ni ining mga panahona, nag-ingon si Jesus, daghan ang ilang malimbungan. Nakuha na ninyo? Okay. Matthew chapter 11. Matthew chapter 11 verse 1. Ako gyud ning gituyo ni ba kay ngano tungod sa panghitabo karon gi-request gyud ko nga muadto gyud ko didto yung ko dili kay first Sunday. Naalang ko gipadala nga lain dito nga pastor. Ingon ko mintras wala patay mga pastor na ibutang didto, tabangan namo ni. Siguro sa laing mga Sunday. Okay. Matthew chapter 11. After Jesus had finished instructing his 12 disciples, humaniya o pagpahiluna sa 12, he went on from there to teach and preach in the town of Galilee. Verse 2, when John heard in prison, kay kining panahon na si Juan Bautista, gipreso naman siya. When John heard in prison what Christ
is doing. Yun siya. Unsay gihimo niya? He sent his disciples to ask him. Nagpadala si Juan og mga tinun-an niya aron ipaadto kang Hesus. Pangutan-on og muingon, ikaw na ba kining giingon moabot or magpaabot pamiglaing Mesiyas? Are you the one who was to come? Ikaw na ba kining Mesiyas? Or should we expect someone else? Mitubag si Jesus sa verse 4. Balik ka mo. Go back and report to John what you hear and see. Sultihe sila, ang buta nakakita na, ang bakul nakalakaw na. The lame walk. Those who have leprosy, kadtong gipang sangla, nangaayo na. Ang mga bungol nakadungog na. Ug ang mga patay, nangabanhaw na. Ug ang maayong balita, the good news, is preached to the poor. Kinahanglan ang maayong balita, iwali sa mga kabos. Okay. Ing na si Juan, balik mo dito. Ingon na si Juan, ang buta nakakita na, ang bakol nakalakaw na, ang mga gipangsangla nangaayo na, ang mga bungol nakadungog na, ang mga patay na nga banhaw, ug ang maayong balita, kinahanglan iwali gayud kini, full time. Ingon siya. Verse 6, mauni. Blessed is the man who does not fall away on account of me. Bulahan ang tao nga wala mabackslide. Bulahan ang tao nga wala magduha-duha. Okay, sa Bisaya, unsa man dahil Bisaya ninyo? Bulahan ang tao nga wala magpalayo kanako. Wow. Diha sa Bisaya pagduha-duha no. Bulahan ang tao nga wala magduha-duha kanako. Okay. So karong panahon na, daghan ang malimbungan tungod kay nagduha-duha sila. As John's disciples were living sa dihang namiya na sila, misugod si Jesus sa pagsulti sa mga tao. Ingon siya, what did you go out into the desert to see? Unsa may inyong giadto dito sa desierto? Bagakay? Reed. A reed swayed by the wind? Bagakay nga nangapilay na sa hangin? Kung dili ba, what did you go out to see? Unsa may inyong giadto dito? A man dressed in the clothes, fine clothes, usa ba ka tawo nga guwapo og sinina? No. Those who wear fine clothes, kadtong mga nindot og gipangsuot, kadtong mga naa sa palasyo ra. Then what did you go out to see? Unsa may inyong gitanaw daw? Prophet? Propeta? Yes, I tell you. More than a prophet, ang inyong giadto dito, labaw pa kini nga propeta siya. This is the one about whom it is written, I will send my messengers ahead of you, who will prepare your way before you. Ingon siya, unsa may gitanaw niyo dito sa kamingawan? Propeta? Labaw pa na si Juan sa mga propeta. Wow, praise the Lord. Kinahanglan ingon siya, iwali. Iwali. Amen? Iwali. Mga igsuon ko di akang Kristo, praise the Lord. Bantayan nato kining mangwalita na muaratag mga suso nga manglakaw. Sa tinuod lang ba? Kung imong tan-awon si Jesus sa sinugdanan Matthew chapter 4, kung tan-awon nimo ang pagtawag niya sa iyang mga tinunaan, gibanding pamanton niya primero.
Pero nagtuo ba mo nga diha ra ba gayud kutob nga mag-uban-uban sila? Diha na'y panahon nga iyan ang ipadala. Sa mapanalitan sa Luke chapter 10, 72, gipadala niya tubaytos. Ayaw mo pagtapok-tapok. Yung sa sige mo, maayo na masig uban-uban giles. Okay. Dili makita ang imong hiyas o nasigira mo tapok-tapok. Ngano? Okay. Mo ning tinuod. Ako, pastor. Ang pastor, dili matawag leader. Pastor Gef, apostle, prophet, evangelist, pastor, unsa ni? Teacher, kini dili leader. Gef, gasa, apostle is Gef, evangelist, prophet, evangelist, pastor, teacher, Gef. Gasa. Asa ni nga gasa makita ni Ephesians chapter 4. Okay, dili kita mga wala. Ayaw gyud pag supakan ni. Kay kung supako nato ni, dili nata mahimong panalangin ani. Okay. Ephesians chapter 4 verse 11. It was he who gave some apostle, prophets, evangelist, pastor, teacher. Mao ni asa ning gift makita ibabaw verse 8, versikulo 8. This is why it says, when he ascended on high, he led captives in his train and give gaps. Naghatag siya gasa. So kining apostoles, isulat na ninyo, kining apostoles, kining prophet, evangelist, pastor o teacher, Gef, dili ni leader. Asa ning leader? Verse 12. To prepare God's people. Okay, ang mga God's people, maingon, amen. Kamo ang God's people. Ang Gef, muwali mi, i-prepare na mo kamo. We are preparing for your work, God's service. Muna, kamo ang mga God's people. So, kinsa ang leader? Kamo. Dili ako. Ang leader, God's people. Busagi padala ni Jesus, tinagduha. Kay kung kadtong 72, usara ka Biblean studies nila, makuyapan ang gisakaan. Imbis mapanalanginan, tama ba? So, bantay po ta ni ining magwali po ta. Nya di po natutong nun og ting paniod to. Ako balik-balik ko ginagawa. Una, ikontak sa nato. Ubisita mi. Unsa man. Gawas kong mo imbitar gyud nga mo ingon. Adto na ta maniod to, mag-ihok og manok. Balibad po usag kausa, bisag kausara. Ay lang gud usa, ay lang. Ug mamugos gyud, may bawaan mo gani mo na ginasing-gasing. Aw adto kana pa bay dautan. Tama.
So itunong na to, dili ta mo sundog ng uban na bisan ng laba adtoon sa samukon. Unya, panahon sa nagtrabaho, ayaw gyud nagsamuka na. Kay ibutang sa maayong paagi ba? Oh. Amen. Leader, ang trabaho is to equip. Mao man giingon sa Biblia. I-equip namo ang mga God's people. Mao gani nga nagapanghatag ko og mga guidelines. Ug unsa patong akong gipaingon ko dito sa dao, dito sa Katiil. Sige lang kay nangayo pagid sila kauban daw nako. Inko sige ra kay magdala ra kog ikauban nako. Kuna-huna nako ana ba. Siya magdala ra ko kay ingon ana magyud gusto magyud sila nga naagi ikauban daw kay duha man na sila ka simbahan lagi in taon. Duha ka simbahan. Na kanan duha ka simbahan nagkinahanglan gyud sila. Kinahanglan gyud nga naagyoy muduol nila. Okay. Balik ko nako. Ang verse 11 sa Ephesians chapter 4, Gef. Ang verse 12, mao ni ang mahimong leaders. Okay. To prepare, kay kining fivefold ministry, mao ni sila ang mo prepare. Prepare God's people for work of service. Mao nang mga Bible studies. Work of service. So that the body of Christ may be built up aron malig-on ang body. Amen. Aron malig-on ang body. Mailhan mo ang body nga wali kalig-on kay daghang na mga faction. Oh, na ay mga pagkabahin-bahin, wala malig-on. Pero linaw kaayo ta. Lawom, basta lawom linaw gyud na. Oh. Puyo ra og dapleg bye-bye. Panahon sa tinghunas pertigyong banhaa. Oh, banha nagpasabot kinibitawng bata pa banha magining bata. Unya bata gani basta bata iya hagyod mi matuman mao man na. Pero hamtong na gani ta dili na ato maoy matuman. Tama. Mao man ni akong ginasulti sa akong mga area, mga pastor, kinahanglan sa kadaghan sa mga tao nga imong gidala, kasabot ka sa ilang kinaya, dili na para sa una nga, adi gani ko kasabot, bantay ra na sila, dili man na mao, kita na'y mo sabot. Managiingon diri sa Philippians, consider other is better than you, kita na ang mo sabot. Tiyaman, Luke chapter 10, na mauli sila, nag-report sila, Pasto, Ginoo, ingon siya, nahibulong kami doon ay great sounding. Kanang word sounding diya, nahibulong sila, nga wala lang damha, nga unta, mananagat raman sila, wala man sila'y orasyon, natingala sila, nga inigamit sa ngalan ni Jesus. Tama ba? Oh. Kadto di lang kumalimot sa seminary drive pa sa una. Experience na mo diya seminary drive na ay daghan diha nagipang sudlag dili maong espiritu pero sa ngalan ni Jesus surrender oy. Ngalan ni Jesus. Unya biyaan nila ang ngalan ni Jesus. Oh, katong Gadara, katong giyawaan, Legion gipangutan na sa Ginoo. Kinsa ka? Legion. 6,000 evil spirits na sulod. Nihangyo siya, Ginoo, dili pa kini panahon nga imo kaming itorture. Dili pa kining panahon. Kinsa man to'y gisultian si Ginong Hesus. Dili pa ni mao, dili pa ni time nga imo kaming hukman. Papuy ami diri sa mga baboy. Pag ingon si Ginoo dito mo, adagan na yun sila. Gawas, Luke chapter 10, ingon siya, Ginoo, nahibulong kami, bisan ang mga daotang espiritu,
ming patuo sa imong ngalan. Na-enjoy sila maayo kay pag-rebuke nila. Mukirig ang tao sa pangalan ni Jesus. Pero unsay sulti ni Ginoong Jesus, ayaw ka mong kalipay nga ang mga espiritong daotan mi patuo kaninyo tungod sa kong ngalan. Ikalipay ninyo nga ang inyong mga pangalan na isulat na sa basahon sa kinabuhi. Palakpakan ang polong. Mga napasalamatan na to kining atong mga pamatanon nga kalayo. Uban nga mga lihi, kalayo. Praise the Lord. Sige, ayaw ninyo hununga. Pero dili lagi mag-usa kay sayang ang panahon. Okay, ladaghan pang mga tao nga nagkinahanglan. Daghan. Dili pod ka kahibalo o unsay naa nimo kung magsigir po kag uban-uban. Oh, biya, bulag, pangitag imo. Siya ruwa jud kay amigo dinhi sa tagom, biya. Oh, ana, sultihi siya. Mo nang leader, dili ako kamo. Leader from the word lead. Lead. You can lead people into His salvation. Amen. You can lead people. Makalid ka sa tao sa pagrepent. Into repentance. Into his new life. You can lead. Pero magsigi kag uban-uban, wag yung kay gamit. Tama ba? Pero maghimo kag imong bangag, kakita ka nga Ginoo, kuyaw gidi ay nag-uban gidi ay. Hallelujah. Kinibitang mga bata, bantay mo kamong maginikanan na amoy mga bata, bantay mo kanang mga bata. Usahay magpadaog-daog ta, madugay, madaog jud kasi mong bata. Gitawag na siya controlling spirit. Okay. Example sa controlling spirit. Mulakaw ka. Muhila ka mati. Aban ko. Dili gini mo pa banong kay kabalo ka nga mabalda imulakaw. Ayaw uban. Kontrolon ka niya, ligid-ligiran ka niya sa yuta. Lupigon ka, mayon ka na. Lah, pagilis. Lupig ka na. Hilom na siya, ilis na siya. Nana na siya yung huna-huna, lupigin ako si mama. Pero di juga magpalupig. Alaligi dia. Anya latuson begini mo, madugay makatiman. Di ka madala. Tinuod na ba? Magtiayon. Nailalis sa magtiayon. Wa mukaon ang asawa. Bagong kasal, wa mukaon. Si ingon intang bana, inday, kaon na. Kay basig maunsa unya ka. Dili mukaon. Usa ka kananan, duha ka kananan, tulo ka kananan. Wa gyud mukaon nahadlok ng bana kay di magresuhanon. Mapas mo, madaot yun eh. Unsa may imo daing gusto, tumanon ako, basta mukaon lang ka. Wala na, pildi na siya. Wala siya kabalo nga, anadug fasting to. Controlling na siya, controlling spirit, i-control ka niya. Wala laing maayong makontrol na to ang Holy Spirit. Amen! Palakpakan! Oh. Na ako'y isulti sa inyo. Di lang na ako isulti ang kada mo palit ko gitara, adto ko sa iya mo palit kay gwapo siya mohimo gitara. Ang iyang angga sinyo. Kato si sinyo, gwapong tao ba? Magtanaw ko, gwapo man yung tao sinyo. Nyamutan ako sa iyang asawa, makaingon ko, Jesus Mariusip. Mupalit ko gitara. Gwapo gyud ang tingog. Piliun pa gyud ako. Gwapo. Buhat si sinyo. Pero, nakamatikod ko nilang duha. Ang iyang bana, kontrolado sa asawa.
Na panahon na masuko na iyang asawa, unya siguro si Sinyo marimalangan-langan. Muintang din iyang asawa kay Christian man sila. Ura bakabata siya na Sinyo. Ako kini ang Diyos. Malang asawa. Sinyo. Udo na Sinyo. Yes, Lord. Yes, Lord. Ayaw supak-supak sa imong asawa. Ambot Ginoo. Tinuod na ba? Di gina siya bakak. Wa man makaintang ang bana, ang asawa ra may bibirmi mong intang. Hallelujah. Basta maiubos to iyang asawa, pagkataon-taon na mo intang nila. Ako ang Diyos. Mudol na yung Sinyo. Yes, Lord. Sinyo. Ginoo ko. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Maayo ba ang Diyos? Maayo gyud kayo ang Diyos. Busa, unsay giingon niya, pabilin kamo kanako, kay ako pabilin usab kaninyo. John chapter 15. Mo na siya, ang whole chapter, kanunay yun na nagadasig, pabilin kamo, pabilin kamo. Unya ang Matthew chapter 11, ingon siya, bulahan kadto siya nga wala magpahilayo kanako. Sa laing bersyon, bulahan kadto siya nga wala magduha-duha. Sa ato pa, sa atong panahon karon, daghan na. Hallelujah. Mao na nga naka-live man ta karon, kamong naa karon sa gawas nga naminaw ni ining mensahe. Ayaw usba ang imong pagtuo ug ang imong pagsalig, magpabilin dargayod kita diha kang Kristo. Amen. Nagaingon siya, kung wala ako, wala gayod kamoy, mahimo, manindog kita. Praise God. Itaas ang makamot, Ginoo. Salamat sa imong pulong ug salamat sa imong pagpahinomdom kanamo. Sa kanunay nagampo kami nga liguuna kami, nga walay usa kanamo nga mawala. Ipadayon ang imong pamaagi kanamo, nga maglakaw kami uban ang kaalam. Busa liguuna ang matag usa kanamo. Sila nga mibayaw, dihugi ang ilang makinabuhi, mga bana, asawa, mga kabataan, uban kanamo, mga ginikanan o mga bisita, liguuna kami. Tungod kay niya kami, niining katapusang panahon. Salamat sa imong pagpahinumdum kanamo. Sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Sorry. For Sunday, mandaero no? Ako gitawagan ang mga presbyteries, dali na mo. Praise God, hallelujah. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan. Kuhaon, sugatong siya. Ikaw at ako, iyan. Kuhaon, laynong nagpusa. Pangalunod, talipay ang ating matagamtaman. Kauban na siya. Pagkaanin lutok katao, ang langit lumulawan ang ating pagalatan. Daw sa langit ang iyang kadan-an siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakita. Wala na'y kamatayon, Jesus.
sa langit ang pagkakumbay, dayangan sa mga dila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buong tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik ikaw o ako tiyang uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako tiyang uhaon, lalinong nagdusa. Panganod lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga lupa iyang pangilan, wala na ikamatayon. Lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit sa mata mo. Ang Diyos ang atong kauban,